Shubor na kashlem jong unong san hima. Ka Menteri Ketenaga Kerjaan ke Kya jong ke Sorkar Jela ke Kong Amperin Lingdo, kalau kentu UMLE ke Maulai konstituensi ubak Bright Stawel Marbanyang, ba umdai ban benyau haba umdan haka tolong pada umyo yaki skim ke ba uladep ha. Ya kini kikentian ke lapan pai haba jubab ya ke jingkeno ubak Bright, ubala keren haswa, hadirin baladap peli perda ya ke surok bala siang da ke dobilan, ke balalong haka shnong mauyong Japung nong neng bi, ke badan syadian ke mauyong CHC, mentah kasngi ke atarik nopra arja arpsau. Kakong amperin kalau kentu ya ubah berat ba unda pentip lam syakaru. Kenang bakalak ban buat dia ni skim ba uladap hak jing terwah. Kalau kentu baki di ban kelat ban lek politik, handai di ban trelang ban wanra yaki kampen roy nak benta ke jing mentoy jong kipat ba. Supo ba nakaliang jong tangi MLA di MDC ting ke skim banirap yaki nong syoknong kalong inadequate. Ti habadon ke CM scheme ke belong specially ng tajongi. Ngap syay kata iba bright ka pinang kiwa ka politics pin supo. Ba sise mo pindon na katay katulong pindon na katulong. Pinali ay pinday ban banyaw. Kibayod don bok patay ginong sosyong. Hindi ba niya riway niya kata mga nga pa ki schemes ngamyo. Bright pisong pendutha angaman siya rap ng mga IP. Naman kato kadi ka skin ka ba? Nakong tao ka ba? Naman rai ba bright na iba? Pataw na mga ne? Manubayo ito. Shnong. Ikwae ka ta. Tipi kinong shnong yung kong Japon. Walang may skin siya kang inyarap ka. Naglang niya to ipi ba? Tengkat ka politics ka panya-piyading mo tingi. Nangyin di ba ni siya ya ganite? Pero takas ilay mo rin siyang nakakamatsabi. Minsan yaka uniform yung magkipong iwe-iwe. Ini kwa ay yung sosyo magkikip siya lo. Ba't na nahaple e ganun tongin niya tili. Tongin niya lang. Pili bantip ko eh. Ba ngalong so passionate e kakamjo nga. Dawan mo nung iya ka bangala ay banle ngalabit. Pigdona rin na partido nilo doesn't really matter. Kabaning kong kalong maginong susunong kimliban siyang haka kalong susi ba ka street lights solar lights hang nilo pimyo ka GGM pimyo dongin niya kren lang mat kinikilang ba pero arun kibadon hang ni bat niya pa niya kaig mag-iliban le nothing is impossible ni hapan ino iya ka politics to me siya say yin siya say kilama for election. Adin katatong niya try lang. Niya bitin katilang ibe-ibe. Ba't niya sumuulam? Yakan mo kano kung wala, mano-mano. Kung may sibon ba June, makalis, nga pala ng tajong fiya din klasa, kagayin June kato post nam, nadangahable, ay biyang ng tajong yung makalis ng level. Compare. The people, tipet nga kay mo people come. Nakabanta ka ni ka CHC. Nanta ka ni ka CN, kanaling kong mga ones ka ni CHC. Lapan ma, mi ba, bright ba, simpuar pa naman. Baro, kikot, ikaw ang balik. Pet nga pang kung akalusyon nga iya. Ang mabali nga sulat daw ni ba, bright, lalarsin. Tiwas mo ba ito kami, ba, bright? Madalas ni biyang, karasiteng ka doon sa kakabinet, nalaman hapit siya sa kakabinet, naringinwat, ya kalinti ko noon beteng, ya kalagaprogram siya ng talasmo. Ang angas ko ba, habalawan lang, ya kani hakaara jar sao, bagi kakrantay ka, ngangam ka na idea. Ngam jutip, ya kata, timantay, iba, bright do ilaban, iba, pataw lilay, ilaban siya niya nga. Tingin ako, balik ang trikam. Kasorkar kan tayi kini building. Lara kim serve your fee kan mentoy yute. Piki nong sosnong fee kan pet pakan serve your fee. Idon ka village health council. Idon ka village economic council. Mat kung tater. Kermen shibun. Mat don jing kermen ro. Lumariba korbanyang. Kirang ba shnong jungi. Iba do tudong. Ini kirang ba bro. Kinom siyang kat wampat trikam kami ka CHC.
mene bat menen ngarang shong ki officers lada ki patma ki song bajan ke jakaka khun shogari stars Wells Mission Robert Hospital lada phim long kam ya kani ki jakana ka banta ban khai ki thlung ni hapon pet ke ai pat ka ba ka ngi ba kan le ang ni kam dong kanu ka hard and fast rule batang ya ka jing ka khun la ban ai hang ni tingala yo shong ba ki lang ba pangakrumen makin ayini ya kalenti siya kaman. Don bok pa ngayo ya kakabuk siya lemba kajin kukhu kaba kraw tam jung uglay panganong kanong yalam ya kani kitala ko bilay kitumi ka agriculture minister kabapet ya kani marketing board lesi kani chance to feed yo ya ka approach road kaba kamahanan tes. Katay ilanti ka mo nga namantan ka mo kuntu manokay kikmi ibanon ka kunsyon difficult to kam nilay government kan persyangkat malaman tumpet dia kacing tuna nasoto na sibun ba second doctor na yo appointment ang ni Dr. Rani sa aya nga ka brief man ta ngayon so gidon kita ki components jong kani ka program hamni kani ka project hamni ka binihapan review ngan review yaki tungin long ki bakloy bani ama patulyang lada ka sokar ka kay klat yapi wamte palay ngangam klat yapi ukon rat sang maulong klat yapi iba ay boring ng klat yapi kamili interest ito bat ngin paan kasi nirap no na iba bright kanang manginyala manginyapan bet ikikam kicam nga kentu kam tam nila yai PDO jungi nalayo slow ya kecing tri kam jong pi kabasot na sipun Madam D.S. Lindo pilih bidang kenapa hakami ka system tailam ya kami kasyong kathaw ka jungi naradon ki technical difficulties but implementing ki schemes ki papel ngingilong available ya people consulting ni awanong artatiyan ban one shall command on kren yuki issues kibadon hakani kadong katang pidi semi urban na pidi full urban nga ngamtim namar ngamday MLA sini larang natukar palat pada sa dong si Babray na babangan na ibunyay kita kikap ipet hindi Babray pati ba pataw bad nga syuwan hang ni omban pa ni kibots tong fi iwan ban ajing kakuya fi compare people ero buat kita ba ni wan ban ajing kakuya fi inomwa dong ibe mangapan mami Babray tada tenten i kumba ni sa siya susuri Babray ngin persyang man pembedek Ray usiang uday bandang ka assistant siya ki dong kisnong ka tenten ki MLA ku tenten ki dokter naman kiniabot kaya maliro kiray sa pigibaya politics ngayon sa mga tinte ramtin kalong kong noong ni tongin niya bread no gitu kilama yale election juli nginya te ya kani ka dokter ako ni kata water drinking water to pick up yang ako ni nagsurok kan ulang sa kanus niyang impossible nginya persyang yo por election piyong kalawan hang ni kalakular wan mo kalen kung tapat ro ngam kular heavy masyong ya ka kumangalaban le man kasi kijigin ko ha ngan le man pente compare piya pong uniform you ina pen bed nginya pen ba nginya mormon nginya tay mga kermen ngan sawan biyang bang marbajang siya kani kijika mga pe ang taksurok lang tayo na lang siya bah Kermen yang silang biang menibro ngayon bata kermen bublay unkur kuya pi kum kadang keslong pia slow em ka certificate pa ay BDO ya fi yung kifide kibene kita kinok susno kibalong very forward so tanang tan yo slow ya kata tungin ya te ni betin ketilang ibe yiye but i Madam Lindo mapi badi engineer ngamtet ngampat ya kendo pi ang bidon di engineer tu sedih ngan sekren ngakwa ya ke project report at the earliest I know yang awod por liur kam ni ko por magtray kini kikam ngakermen ma usiang unno senyang biang tang samlak uway usiang na kami pinayele kami nga sa ong UCM ay tang samlak sa
Ay kisa ako lang. Ay kisa ako sa iyo. Nakabunta ka diyang hatong inete. Kamu siya labor ako ay kamulay. Iba private ng mga ilugunpen. Tingin niya na ng mangiru. Habadon kinong suslo ng lima kalas biba June.